Yung isa ni kabarangay no, kuwan ni magtulong mo dito sa pag-celebra ng birthday. Hindi ang merkado sa Puerto guys, padulong na pa dito sa Casino. Angit, may karoon mag-igulan ito, ilagong igulan. Wala na siya ang merkado sa Puerto guys. Bisa makikadaghan kaya mga kapag pero okay ra mo dihatin. Sige em, okay pa sa em. Okay ra daw sa gay. Kaya pa. Kayo guys, para laban ng hapon ta guys. Ano ko sa namin? Okay na, say dala supply guys, kaya para unya. Supply supply. So naghunong sa pa din na rin guys no, kaya nagpatubil sa atong pauban o gasolina kay baragi na kaya. Hindi magdungan og lusot. Ano man? Ano ba? Ano ang gyanon dai? Ay oo ka na diha. So ten, karon pag humana po ani dito ta padulong. Oh, dito to pa ingon. Ah, unsay tawag adto dito ten? Wala siya nga. Ah, wala siya nga. Wala. Wala siya na-register ten. O sige, muna siya si Christine guys. Muna siya ang tagiya diri sa ato ang atong sakyan. Kanimo niya atong sakyan niya. Sige, kami. Sige, kami. Dito layo pa kayo. Muli mga kabanyaris. Sada ka sa nansakling no cake no.
green ang kulinaw. Pero pag magbaha, bitaw lang, grabe sa tulog. Kani dire. Tong udit daw kuno kling tukan daw. Ken hiri ang tubig ko. Kilapaw dire. Tukan daw kuno guba. Bitaw pa lang. Ang tubig, usaka, dirion. Haldo. Paobligi na. Dadlo ka iba. Jadi ay. Nalayo pa ba? Sulom na kay to dito kling. So diri lang sa ta guys, mintras naghulat pa ta sa ilahang ato pa dito sa tabok kay gabi kay kainit. A few moments later. Sada ka diri tuno kay Dalam. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. So for today's video guys, finally nakaabot na gyud ta diri sa Bubuntugan, part o pasaan Misamis Oriental. We are so thankful guys nga nakaabot ta diri nga safe, and together with our friends and relatives to celebrate the birthday of my cousin. So as of now guys, ato ang gipaabot ang atong birthday celebrant. Agid siya distansya guys. Ikan sa mo ang giyatuan ka ganina. And then paanhi diri sa it's like isla. And then ang kanais niya guys diri nga lugar is so relaxing siya guys. Yang ambience grabe kayo ka. So guys, sagabot na nga ito ang mga kauban. Ikan pa ni sila sa bukid sa Mount Apo. Pero sa may masulti ko nga nagabot na ka diri sa I'm okay. diri sa isla. Isla, walay puting bulas. Ako lagi kami dyan. Pag-hi putan sa viewers. Ay, so hard ka talaga. Mike, kumusta ba imong pagbiyahe, Mike? Tara kayo sa Cebu lang. Ay, lang. Sige, enjoy lang diri sa Cebu. Bumagi ka, Cebu. Pinabu. Miracle. Tigon sa mga musulti talaga nga nakabot na ka diri sa Bubuntugan. I am so blessed. Hi! Uy, ano sa kagakaan? Ano sa kagakaan? Ay! Sige, sige, sige. Pangutan, sa'yo. Kit sa may imong maingon kit nga nakabot na ka diri sa isla kit. Malamig niligo. Naite. Tal ikaw tal sa may imong makwantal. A few moments later. Ini mo gadag ko.
channel, just like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated sa mga ina-upload namin. See you on my next video. Ingat.